Greece. Gikan didto napasapasa kini sa lain-laing mga kamot ug lugar human kini gikawat sa usa ka negosyante nga taga Crete ug nadala niya kini sa Roma. Sa dihang namatay ang negosyante, napunta ang imahen sa iyang higala hangtod nga kini nabalik sa simbahang Agustino ni San Mateo sa Roma niadtong Marso 27, 1499. Kini mao ang simbahan nga gihangyo sa mahal nga Birhen nga pagkadalhan niya. Sulod sa katluan kagatos ka tuig, gikan pag 1499 hangtod 1798, ang simbahan ni San Mateo nahimong pinakasikat nga lugar alang sa balaanong pagbiyahe tungod sa maong milagrosong larawan. Sa dihang ang monastaryo sa mga Agustino naapil isip usa sa katluan kasimbahan sa Roma nga giguba, ang pipila sa mga monghe sa monastaryo nakahukom nga dadun kining milagrosong larawan sa mahal nga Birhen sa San Eusebio, usa ka karaang simbahan nga adunay dakong monastaryo. Apan, wala na naatiman ang kini nga monasteryo ug kinahanglan kining limpyuhan ug ayuhon. Ang larawan sa inahan sa kanunayng panabang nagpabiling sa San Eusebio sulod sa 20 ka tuig. Tungod kay dako ra kaayo ang monasteryo sa San Eusebio alang sa pipila lamang ka mga Agustino, gitahasan sa Santo Papa ni adtong 1819 ang mga Heswita nga maoy mupuyo sa San Eusebio. Ang mga Agustino gibalhin sa usa ka gamay nga simbahan o monastaryo sa Santa Maria. Gidala sa mga monghe ang milagrosong larawan ni Maria ug gibutang sa usa ka prominenteng lugar sa kapilya. Ni adtong Disyembre 11, 1865, gipatawag sa Cardinal Prefect ang superior sa Santa Maria aron ibalik ang larawan sa inahan sa kanunay panabang sumala sa hangyo sa mahal nga inahan sa karaang lugar nga gibutangan niini sa simbahan taliwala sa mga basilikang Santa Maria Major ug San Juan Lateran. Nataymingan nga kini mao ang luna nga napalit sa mga Redemptorist ni adtong 1854. Ni adtong ikalabing 19 sa Enero 1866, nabalik na ang larawan sa karaan niyang lugar sa pag-atiman na sa mga Redemptorist. Kinahanglan lamang nga maghatag ang superior sa mga Redemptorist sa mga Agustino ug kapuli nga larawan nga kopya sa orihinal. Ni adtong ikalabing 19 sa Enero 1866, nabalik na ang larawan sa karaan niyang lugar sa pag-atiman sa mga Redemptorist. Kinahanglan lamang nga maghatag ang superior sa mga Redemptorist sa mga Agustino ug kapuli nga larawan nga kopya sa orihinal. Nabalik na ang larawan sa lugar nga gihangyo sa mahal nga Birhen, ang lugar nga kaniadto gipatindugan sa karaang simbahan ni San Mateo nga karon gipanag-iya na sa mga Redemptorist. Maayo pa ang pintura sa larawan apan daghan kini og mga lungag gumikan sa mga lansang mao nga ilaha kining gipaayo sa usa ka pintor nga taga Poland nga nagpuyo na sa Roma. Niadtong Abril 26, 1866, adunay prosesyon gikan sa monastaryo sa San Alfonso. Samtang nagprosesyon, daghang mga milagro ang nahitabo. Human sa prosesyon, gibutang sa taas nga altar ang larawan. Nagbuni sa kalipay sulod sa tulo ka adlaw ni adtong lugara tungod sa pagkabalik sa mahal nga milagrosong larawan. Ni adtong Mayo 5, 1866, gibisita sa Santo Papa ang kapilya diin gipahiluna ang larawan aron personal niyang kining makita. Gihatagan niya og tahas ug otoridad ang mga Redemptorist nga isabwag sa lain-laing lugar sa tibuok kalibutan ang mahal nga larawan sa inahan sa kanunay panabang. Sukad ni adto, dali nga mikaylap ang debosyon sa inahan sa kanunay panabang pinaagi sa mga Redemptorist ug sa tabang na usab sa ubang simbahan nga nagtuo og naghigugma sa inahan sa kanunay panabang. Ang kahulugan sa larawan sa inahan sa kanunay panabang. Ang milagrosong larawan gihulagway sa kahon nga nagasukod og mga kawhaan kapulgada ang gitas-on ug naghulagway sa Birhen Maria. Ubos sa titulong inahan sa Dios nga naggunit sa batang Hesus. Ang mga arkanghel nga si Miguel o Gabriel
nga nahimutang sa taas sa mga kanto, nagunit sa mga instrumento sa pasyon. Si San Miguel sa wala nga kanto, nagunit sa bangkaw, ang espongha nga gibabad sa bino ug ang korona nga tunog. Si San Gabriel sa tuo nga kanto, nagunit sa krus ug mga langsang. Ang tuyo sa pintor mao ang pagulagway sa batang Hesus nga naghuna-huna sa panan-awon sa iyang umaabot nga pasyon. Nahadlok sa panan-awon, midagan siya padulong sa iyang inahan alang sa kadasig. Ang kasakit nga iyang gibati gipakita pinaagi sa pagkawala sa usa sa iyang mga sandalyas samtang siya dali nga midagan ngadto sa mga bukton sa iyang inahan. Bisan pa sa usa ka makalilisang nga panan-awon sa pag-antos, ang larawan usab magpakita sa kadaugan ni Kristo batok sa sala ug kamatayon nga gisimbolo sa bulawan nga background isip timaan sa himaya sa pagkabanha. Ang mga harianong korona sa ulo ni Jesus ug Maria usab nagsimbolo sa ilang kadaugan isip hari sa mga hari uban sa iyang reyna nga inahan. Sa usa ka matahom nga paagi, ang bata nga si Jesus nagunit sa kamot sa mahal nga inahan. Nangita siya og kadasig gikan sa iyang inahan samtang iyang nakita ang mga instrumento sa iyang pasyon. Ang posisyon sa mga kamot ni Maria nga nagunit sa bata nga si Jesus nga daw usa ka gamay nga hamtong ug sa samang higayon nagpresentar kaniya kanato. Nagpakita sa kamatuoran sa pagkatawo sa atong Ginoo nga siya tinuod nga Dios nga nahimong tinuod usab nga tawo. Niini nga ikonografiya, si Maria girepresentahan isip ang nagiya kanato ngadto sa manunubos. Ang Berhen nga inahan mao usab ang atong panabang nga nangaliyoko sa iyang anak alang kanato. Ang bituon nga gipintalan sa tabil ug burunda ni Maria na sentro sa iyang agtang. Nagpasiugda sa iyang tahas sa plano sa kaluwasan isip inahan sa Dios ug atong inahan. Hangtod karon, ang simbahan ni St. Alfonso sa Roma nagpakita sa orihinal nga icon sa Our Mother of Perpetual Health. Sila ang mga magbalantay ug tigpasiugda sa balaang icon. Ang bugtong relihiyoso nga orden nga gitugyanan sa buluhaton sa pagbuhat niini uban sa usa ka gisimba nga imahen sa Our Lady. Dinhi sa atong parokya, nahimo natong patron ng Our Mother of Perpetual Health tungod kay kining mao ang patron sa kapilya sa Tiangue, Babag nga usa ka distrito sa parokya sa Nuestra Señora de Regla sa tuig 1991 hangtod 1996. Ang mga pamilyang Daklan ug Tumulak, usa sa mga aktibong nag-ugmad sa kapilya sa Tiangue, dakong deboto sa Our Mother of Perpetual Health, busa na himong patron ang Berhen sa nahisgotang kapilya. Niadtong September 7, 1997, ang distrito sa Babag gikonsagra na usa ka parokya sa Our Mother of Perpetual Health ubos sa pagdumala sa mga paring missionaries of the Sacred Heart.